Suko man ka nga dili magkawak-wak-wak-wak dahil katinod. Solo, tinor bit-bit. No, siya? Kaon na bit. Quick ka. Itlog mo na. Itlog mo na o kuhaan ka ng sausawa. Kanang unsa pa ni. Harina. Harina. Kanabang pipino. Pekwet suka. Oh, Oh, masuk ko hindi ay. Queenie kay mo pato lagi ni Queenie ba? Hindi ay. So ay bes ano kay. Sige ra katawa. Ikaw man kampang ka ni ate nimo niligo ka ni ate nimo. Siniyampuan. Pinahumot. Pahumutan. Unsa? Mauli niya na ba siya sa 27? Ha? Lago siya? Uli na daw, wala siya labot. Kita na po'y magpatay permi. Ba? Kay ako sugoon ka og inganahi mo tinubagan sa ako permanente ka dakong. Magbuutan gani ka, buutan. Sigma permente. Pero isip nga, sipon permanente nga dili maghuong kaaron mahawa ng sipon. Hawa na, di na mauga na, mahawa na din ang puyo. Puyo pa siya nga permanente man sa isip na. Pila ka tuig na la? Tulo na ako nag-ihap ng iyang kuan sipon tulo ka tuig na way ayo-ayo. Moayo kabi siya ako sipon. Mohawa ko ana nga. Hakad dito permi hakad. Og mohakad na sa mahakad na sa mohawa ka. Magdala na diri. Magdala na siya diya. Magdala na agianan sa sipon. Magdala. Kaya og isip ma pa nga. Hurot. Tudahan pag sigmahurot. Unsa pa may mabalik dito? Tulong ka sigmahano ana. Patay ako'y pasigmahon. Dala pang ako baga. Mo nang ako ay sipon nga mo sa ako ah. Ay, obo, mo ipagsugod. Inom kog limon sito. Hinog ng obo, pagkulihara ko di ba, tang tanan baga, tulog adlaw, nang akong obo ay.